Taliwa sa wa pagtugot ni Cebu City Mayor Michael Rama sa hangyo ni Cebu Provincial Governor Gwendolyn Garcia nga iirog unta sa Enero 19 ang pagpahigayon sa sinulog sa kabataan sa lalawigan. Musalmot gihapon ang Cebu Province sa maong dakong kalihukan. Gibutyag ni Garcia atol sa coordination meeting karong hapon sa Kapitolyo nga dunay inisyal nga 17 ka LGU nga moapil isip contingent sa sinulog sa kabataan sa lalawigan. Gitakda ang maong kalihukan sa Enero 14 didto sa Cebu City Sports Center. Sama sa naandan, musayaw ang gobernador isip halad sa balaang bata ug siya muuban sa mga performers sa Minglanilla nga mao ang grand champion sa Pasigarbo sa Sugbo 2023. As many sectors as possible. So I agreed. Of course, ilang gi-move. 13 man unta ta. That was a Saturday. Ilang gi-move to 14. That would earn us one more day. Ang competition. Ang ako lang ihangyo niya ani sa DepEd nga tagaan na tog special dispensation ang mga participating students. That's why DepEd is here. The best division superintendent. Si Rama sa iyang bahin, mi pasabot kalabot sa iyang desisyon sa di pag-usab sa schedule sa mga kalihukan. No, it's no 19. It will just be Saturday, Sunday. This coming. Dugang ni Rama nga tungod sa pagpangandam sa prosesyon sa Walk with Mary og traslasyon, dili na mamahimong ma-reschedule ang kalihukan sa sinulog. Sa laing bahin, kaganihang buntag, mi pahigayon og walkthrough si Rama sa South Road Properties kun SRP nga maoy venue alang sa street dancing og ritual showdown unya sa Enero 21. Asoy pa niya nga mas gipaspasan nila ang pagpadali sa paghuman sa maong venue. 2 weeks time, including asphalting, cementing, and the grandstand. Rain or no rain, and that will be finished. Sa pag-adto sa MyTV Cebu News team sa South Road Properties, nagpadayon gihapon ang construction sa grandstand, apil na ang stadium alang sa mga mananaway. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa MyTV Cebu.